2 Kings chapter 21 verse 9. Apan sila wala sila maminaw sa Dios nun nga tambag. Og si Manase, kay si Manase may hari nini, og si Manase may dani kanila sa paghimo og mas dautan pa kaysa gihimo sa kanasuran kinsa gilaglag sa Ginoo at tubangan sa mga anak sa Israel. Dire sa verse number 10, ingon dinhi og ang Ginoo misulti pinagi sa iyang mga sulugoon, ang mga propeta nga nagaingon. Sa verse number 11, tungod kay si Manase hari sa Juda, mihimo niini nga mga dulumtanan, og sa dinautan mihimo labaw sa tanan nga gihimo sa mga Amornon nga diha atubangan kaniya, og mihimo usab sa Juda nga makasala pinaagi sa iyang mga Diyos-Diyos o tanawa ra gud ha, mga idols. Mo ginay number 1 nga gikapungtan sa Ginoo. So iya ang gihaylo or iya ang gidani ni Manase ang Juda pinagi sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Iya ang gipahisalaag sila gikan sa sugo sa Ginoo. Sa atong nasod, unsa may kalabutan nini? So daghang mga pinili pod nga mga opisyal sa Pilipinas ang naghaylo sa mga tao. Naghaylo sa mga tao, nagpalayo sa Ginoo. Pinaagi sa ilang kaugalingong mga balaod, mahitungod sa mga Diyos-Diyos, sa evolusyon, sa sex, droga, alkohol, o sa saad sa ekonomikanhon o medikal nga mga seguridad.